Mayor sa lungsod sa Minglanilla o Barangay Kapitan sa Barangay Tunghaan, Nakurat. Gumikan dahil diha sa ilang lungsod nagpuyo dahil ang self-drug lord, self-confessed drug lord nga si Franz Sabalones human nahitabong kontrobersiya. Ano ang report? Si Kapitan Sara Alikaya sa Barangay Tunghaan ang usa sa nakasaksi sa pagpangronda sa balay nga gisak-an sa kapuyo ni Franz Sabalones kaganihang buntag. Sa maong operasyon na sakmit ang high-powered firearms ug hand grenade. Nakurat ang kapitan nga nagpuyo sa iyang barangay si Winifreda Misa ang kapuyo og ingong mag-anhaan usab nga si Franz Sabalones. Mabitan na mo ingon ko nga ug mao man ganing nangawa sa kibaw ang bayad ay sa dili pa ta mo palit na na armas daan. Samtang bisan ko nakurat si Mayor Ilanito Peña, apanalipay siya nga na-monitor dayon sa kapulisan ang nahimutangan sa kaipon ni Sabalones. Hinuon mato di Peña nga padayon ang ilang hugot nga kampanya batok sa illegal nga droga sa ilang lungsod sa pakigtambayayong sa kapulisan. Mo nasiyag ko pagbalita dayon ako ba mo ditso dayon ko dire. Then at least na kuha gyud ba. Kay wa gyud ka spread dayon ba. Nibaw-an dayon ba. Then ako sad nga sa side sa akong lungsod nimkamot sa gyud ko nga mawa gini mga drugas diri sa atong lungsod. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.